Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Asa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Badayat siyang mga tao din sa ita. Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong si Kristo, bugtong anak samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa masalas kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos samahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang santos. Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halandon sa Kristo. Uban sa Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, naghatag ikaw kanamo sa mga panabang sa Pasko. Padayuna pagpalambo ang imong katawhan, pinaagi sa mga hatag nga langit nun. Aron tapos makabot namo ang hingpit nga kagawasan. Magmaya unta kami diha sa langit, nga maoy hinungdan sa among kalipay dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasagikan sa mabuhat sa mga apostoles. Mingon si Pedro ngadto sa mga Hudiyo, ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo og Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya mingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglang maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuas sa layo, tanan nga pag-atawgon sa atong Ginoong Dios. Nangaliyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang nining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Matulo kalibo katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtotoo ni adtong adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo, sa Ginoo. Yuta puno sa kaayo, sa Ginoo. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug sa matarong,
sa kaayo sa Ginoo, puno ang yuta. Yuta puno sa kaayong sa Ginoo. Tanawa ang mga mata sa Ginoo, gitanaw kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas kanila sa kamatayon, ug pag-amping kanila bisan pa dunay gutom. Yuta puno sa kaayong sa Ginoo. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Ang imong kaluoy o Ginoo, maania unta kanamo, nga nagalaom kanimo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Ang malipayon lungsod sa Diyos, nabanaw na ang manunubos, nga lang ka natugihala sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoong manaa kaninyo. Nasab ko niyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Miyan ikaw, O Ginoo. Nagilak si Maria nga nagbarog didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Dahi nganong naghilak ka man, sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo, ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya og iyang nakita sa Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga sa Hesus di ay kadto. Day nganong naghila ka man, nangutana sa Hesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya. Kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus, ug miingon sa Hebreo, Rabunay, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus, ayaw ako hikapa, kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon, ug sultihi sila, nga moadto ako sa akong amahan, ug inyong amahan, sa akong Dios, ug inyong Dios. Busa gisuginlan ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo, ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw mga kaigsuonan, mao ang pagkakita o pagtagbo ni Maria Magdalena sa nabanhaw nga Jesus. Si Maria Magdalena sumala sa Ebanghelyo mo'y unang binuhat na nakakita sa nabanhawng Jesus. Pero sa atong tradisyon, ang mahal nga Birhen gayud mo'y nakauna. Pero sa Ebanghelyo, si Maria Magdalena. Nining ilang panagtagbo makahinumdum ta sa pulong nga naa sa Proverbs chapter 8 verse 17.
Gihigugma ko ang nahigugma kanako. Ang nangita kanakog sayo, makakaplag kanako. Ang mangita kanakog sayo, makakaplag kanako. Those who that seek me early can find me. O mao ka na ang nahitabo ni Maria Magdalena. Nahigugma siya kang Jesus, o nangita siya sayo, o iyang nakitaan gayud sa Jesus. Apan, wala siya maka-recognize, makaila dayon ni Jesus. Si Maria Magdalena nagtuo nga si Jesus mao ang hardinero. Mao nga nakaingon siya, asa manimo siya gibutang, kay ako siyang kahimutang. So, ang hardinero para ni Maria Magdalena nga si Jesus di ay kadto. Tingali sa pagpakita ni Jesus kang Maria Magdalena, mapaubsanon o ordinaryo ragyod kaayo tan-awon si Jesus. Mao ni sa atong kinabuhi mga kaigsuunan, usahay dili ta makaila ni Jesus. Kay ato siyang makitaan sa ordinaryo gayod kaayo nga pamaagi. Mao nang kinahanglan atong i-receptive, patubuon ang atong reception nga makaila dayon kita kaniya. Ikaduha nga atong makuha dinhi mao kini nga wala mo undang si Maria pagpangita kaniya. Nakita niya ang duha ka anghel, unya nakita niya si Jesus pero wa siya dayon makaila kaniya. Mao usab kini sa atong kinabuhi. Kung duna tay ang atong pangitaon ang Diyos sa atong kinabuhi, dili dayon kita makakaila kaniya. Mao nga dili ta muundang, dili ta ma-discourage tungod kay siya ang naaragayon diha sa ato ang presensya. Ug ang ikatulo nga atong makuha dinhi mao kini. Si Maria nangita kang Jesus didto sa lubnganan. Ug wa gayud siya magtuo nga naaraday sa iyang luyo. So nag-atubang siya kanunay sa lubnganan. Mao ra ba ni kasagaran kun kita makasinati og mga kasakit sa kinabuhi, mga trials sa kinabuhi, mga suffering sa kinabuhi, labi na kun kita mamatyan. Mag-atubang lang ta kanunay sa lubnganan. Dili di ay, no? Sa atoa day mga kasakit, anaa di ay sa Jesus. So, let go og ato gayong tan-awon nga nagauban siya kanato. Atong gisugdan kining bersikulo sa Proverbs, anaa po'y laing bersikulo nga haom kaayo kang Maria Magdalena sa Salmo 35 nga matud pa, mahimong may maghilak sa gabii, apan sa pagkabuntag, mubalos ang kalipay. Mauni kang Maria Magdalena. Manindog. Pinaagi sa Ebanghelyo, si Kristo misulti kanato, ginamit ang mga pulong sa walay katapusang otoridad o gahom sa pag-alim. Pinaagi kaniya, masaligon kitang moampo, ngadto sa amahan, sa pag-ingon. Nabanhawng Ginoo, kaluy kami. Banhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan, padayong magtudlo sa kang Kristong kamatuuran, ug makig-asdang sa mga dautan sa atong panahon. Magampo kita sa Ginoo. Banhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupatunhay sa katarong diha sa ilang pagmando, ug magmakugihong magwagtang sa mga dautan, diha sa atong katilingban, sumala sa ilang gipanaad. Magampo kita sa Ginoo. Banhawng Ginoo kaluy kami. Nga kitang tanan nga nakatigom dinhi, magpabiling magmatinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag. Magampo kita sa Ginoo. Banhawng Ginoo kaluy kami. Nga ang mga masakiton, mahimong gawasnon gikan sa ilang lawasnon og espirituhanong balatian. Magampo kita sa Ginoo. Banhawng Ginoo kaluy kami.
Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Panahon Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Panahon Ginoo, kaluoy kami. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan, magpuyo diya sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Panahon Ginoo, kaluoy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Panahon Ginoo, kaluoy kami. Nga ang mga matuhuong mihalina, makaambit sa mamayaong pagkabanhawan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Panahon Ginoo, kaluoy kami. O Diyos, pinaagi sa kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kamig paglaom sa kinabuhing tunhay. Itugot nga pinaagi sa iyang kabanhawan, maangko namo ang kinabuhi nga among gipangandoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Huwag na sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakig atubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao, alas sa ulipon, pinagi niya ang Ginoo pagaday. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigdayeg gamay sa ngalan, alang usab sa dong kabuslanan ug sa tibugyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong banay, aron tinabangan sa imong panalipod. Dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihatag, kundili mo abot unta kami, nganha sa mga gasa nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab Ginoo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angag matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaon, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon. Ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo. Ngalawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daykon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Sa imo man gingrian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Poderong sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay moklawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, patalinghugi kami, ug andama aron mahimong takos sa kabulahanang tunhay. Ang mga kasing-kasing sa imong banay, nga imong gihatagan sa hingpit nga grasya sa bunyag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab ko nimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.